Mga samang sa Lapu-Lapu City gi-inspeksyon sa mayor o sa hipi sa kapulisan. Kiniaron hugot nga mapatuman ang kahapsay o kalinaw alang sa nagsingabot nga adlaw sa mga minatay. Samtang aduna pay instant trick or treat sa mga bata nga anaa sulod sa samang. Aniyang report. Sulob ang Halloween theme costume gi-inspeksyon ni Mayor Jonard Ahong Chan ang Catholic Cemetery sa Humay-Humay, Barangay Paho. Uban kaniya si Lapu-Lapu City Police Office Director Colonel Clarito Baha aron pagsiguro nga hapsay ang samang bisan kun dasukan na kini sa mga tao. Gipaniguro sa mayor nga mahakot na ang mga basura sulod sa samang. Labaw sa tanan gipaniguro nini nga mamintinar ang kahapsay ug kalinaw. Samtang gipaubos na sa heightened alert ang Lapu-Lapu City Police Office. Bawal gito ang mga kutsilyo, kanang mga hait, no, mga hinigaban nga pagdadon, dili ginato na itugot. Ug labaw sa tanan, gibawal gid nato ang paghimo og inom sulod sa Menteryo. Gi-declare na sa national sa Kamkrami kagahapon lang na heightened alert. So meaning to say, pag ingon mo nga heightened alert, all PNP personnel will be present. So cancel ang mga leaves. Samtang adunay mini trick or treat sulod sa samang, ang mayor sa mga bata. Pinutos ng mga candy ang ipaghatag. Samtang mga leaflets nga naghatag og tip sa publiko aron makalikay nga mabiktima sa mga madlungon ang ipang-apod-apod sa kapulisan. Gawa sa mga samang, hugtan usab ang seguridad sa mga entry points sa syudad aron masiguro nga walay makalusot nga daotang elemento. We are ready. Andam nami og ang ato ang gisiguro ang seguridad, ang safety sa katawhan nga moani sila na walay mahitabo. Apil na ang mga ports, di lang ang ports, kung dili ang mga terminals, mga kating mga agyanan, natay mga road marshals. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.